Pero na apre, nang lakaw ta nga sabay, muli ta nga sabay. Why biya anay? Ay nagningay pre, run for your life! Lawgaw. Oh, sure jud mo ning laag na to sa likulon ha. Ano sa mata wala na sure pre? Unsa naman ka pre, nagkahinay naman ka. Lawgaw, makapiso na pag aning hanap pag uli ba mandan ni jud mo. Di lagi ka makapiso pre kay buntod raman na itong atuan. Wa man tayo lang buntod na atuan dia. Lik man kaya. Lik gani no. Unsa buntod niya lik mo lik. Nakita buntod sa kaan bago mo abot sa lake. Oh, buntod ba? O kamot pud nimo, lahi nga buntod. buntod. Sige dili lang ta madugay, tara na. Para makita tong beauty sa likulon. Nya, sabi mo comment nimo. Ayos kay pre no. Ako na natong buhaton karon, bangka ta. Murag di jud ko magmahay ni pagkuyog na pud ko ninyo ba. Suman. Sa pangandi ay. Tara na. Excited na kay kung sakay ba. Ako bugsay. Nya ready na ka dra pre. Ready na. Tara, malarga na ta. Bullshit ako si Ria. Ikaw dra Sarge. Puno lang mawag kalibangon ko ha. Kaya malarga na ta, larga. Ay, Puti na maghiyong nimo dra pre. ha? Puti ani mo nag-sunblock ka. Chinsansu ni? Tago jud. Sige. Sige, tulak par. Sir Lem, Yes. pila din ka oras sa tong bangka? 2 ka oras. 2 ka oras. Nya kaya. Karon guys, no liputo na mo ni ang lake for 2 hours. Tibok lake na jud ni siya. And kung nakita ninyo na kanang mga bundok na nakapalibot aning lake, mo din na ginatawag nga 15 guardians. Mo na tigbantay dire. Anay ka 16 na sa unahan. Nagbugsay. Loko. Usa ulo ni mo gisayt-sayt radyo next. Nangita kog mga eagles ug napabay masayt na eagles suri. Grabe. Isip respeto sa lake. Inuman ko nilang tubig. So na ta? 1, 2, 3, 4, 5. Kapwa hayahay. Tara na, buta to. Tara na. Atong Muse naglisod. Sukuan na, mabisikat si Mayo. Dali, kaulan. Ano? Ayan, oy. Marbis, pabaya ko. Yasi ang bangko. Lapo kayo mong giagyan diri karon. Ang tubig nagpa, usos na pagayo ba, mga bato pod sabay sa mua. Pero kaya ra, let's go. Ayita eh. Sakapat ha, mangharap sa pagsaging. Hoy! Isa ka adlaw mamata na lang ka ug imong ma-realize nga wala di ka nag-mature tungod sa imong edad. Nag-mature ka tungod sa imong mga kaagi nga kasakit. Hindi ko kaya. Anya pre, kamusta imong na-experience sa lakaw na to? Grabe pre, sulit kayo tong laag sa likulon pre. The best kay pre, no? Na, kung sa'yo the best, nag-enjoy. Sobra pa, wadyo ko nagbahay pre. Andi isa pa no? Gihatod jugod nyo diri sa balay nga safety. Pero na apre, nang lakaw ta nga sabay, muli ta nga sabay. Ganino, wadyo ko nyo gibiyaan ba? Why biya anay? Oh, barkada. Oh no! Ali, Uli na. Patay. Nyuson man ni ron. Pre! Pre! Ay nagningay pre, run for your life! Ang box. Dali. Asa man ka? Ayog dagan. Gahi jug kag ulo ha? Mubalik lamang gihapon ka kay ang imong motor na aman diri ah. Di pa di ko mabalik.